Cagayan de Oro City ug pipila ka mga LGU sa Misamis Oriental nagsuspenso na og klase tungod sa pag-ulan nga nasinati nga dala sa bagyong Verbena. Mga residente nga anaa sa flood-prone areas giabisuhan nga mag-igmat. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kadlawon pa lang nakasinati na og kusog nga pagbundak sa ulan ang probinsya sa Misamis Oriental. Hilabi pa ang isting bahin sa probinsya. Kini, epekto ni Tropical Depression Verbena. Busa pipila ka mga local government unit sa Misamis Oriental ang nagsuspenso na sa ilang klase. Gani ang Hinguog City. Gahapon pa nagpagawa sa ilang memorandum. Sumala ni PDRRMO Head June D nga anaa sa 20 ka mga LGU na ang nagsuspenso sa ilang klase karong adlaw. Hopefully no, ang iyang draft niini yang ikog no, dili ni siya unta makatag og dako nga epekto. Hopefully magpadayon kani atong gakakuha nga mga weather updates, rainfall updates nga nagundang ng uwan. Sagad sa maong mga LGU ana sa eastern part sa probinsya. Base sa latest bulletins sa Pag-asa, lakip ang Misamis Oriental ang gipaubos sa storm signal number 1. Ilabi na ang munisipyo sa Magsaysay nga nakatubang sa Surigao City. Nag-abiso sab sila sa mga residente nga mag-andam sa ilang mga go bag in kaso kung magpatuman og preemptive evacuation. We're expecting kaning medyo elevated ang cases karong late afternoon, evening. So hopefully siguro by the time nanay mga reports na nanay mga LGUs nga mag-evacuate. Samtang sa Cagayan de Oro City, gisuspenso sab ang klase sa elementary ug high school levels sa private ug public schools sukad alauna sa hapon. Kini tungod sa kusog nga ulan nga nasinati sa syudad. Sumala ni CDRRMD Head Nick Habagat nga bisan wala may direktang epekto ang bagyo sa syudad. Apan nangandam kuno gihapon ang ilang buhatan. Giabisuhan sab kuno ang mga barangay disaster risk reduction and management committees nga kanunayon ang pagmonitor sa mga kasubaan ug kadagatan nga sakop sa ilang AOR. Hantod nga dili siya molabay di kinato na disregard nga mga panghitabo no. Always nga magbinantayon gyapon bisag mayong nga di kay nga napiksado. Nagsuspindi sab sa ilang klase sa tanang level sa pribado ug pampublikong eskwelahan ang Iligan City, Valencia City sa Bukidnon ug munisipyo sa Impasugong Bukidnon tungod gihapon sa banta ni bagyong Verbena. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.